981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Sa ngalan sa Dios Amahan Dios anak sa balaan ng Espiritu Santo. Amahan namo anak ka sa langit pagabalanon ang imong ngalan. Panhi ay mong gingharian o pagabato ang imong kabubuton din sayo tagong sa langit. Ug salamat namahan sa imong gihatag kanamo sa among pagkaon sa matag adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga utang. Maingon nga kami usab nga pasaylo man sa nakautang kanamo. Ug ayo kami tugyan sa mga panulay. Hinunualwa sa kami gikan sa kadautan kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kangturan. Amen. Mga igsoon, maayong hapon kanong tanan. Kutob sa maabot niya itong Sibya nga karon na igsoon hukap yapon ta sa DXPR pagadian may usab dito sa DYRB Cebu. Usbon ko kutob sa maabot na itong Sibya maayong hapon kanong tanan. Ano usab ang programa sa ang pinili nga nasod giluwas og pahiuli nga ginumalan sa among halandong ministro Pauling G. Kuyagapay nga naguluhan. God's government begin its role o ang panggoberno sa Dios nga misugod na sa pagmando. Nga ang katuyuan mao ang kusay kalinaw. Sumala pa sa 1 Corinto 14:33 nga ang Dios dili Dios sa kasamo kundi Dios sa kusay kalinaw ingon umilagda sa nang iglesia. Programa kini mga igsuon nga walay gi-reject, walay gidaot nga reliyon kundi ang tanan gidawat. Sumala pa sa Roma kapitulo 15 bersikulo 7. Busa pag dinawat kamo maingon nga si Kristo midawat kaninyo. Usbon ko mga igsuon maayong hapon kanatong tanan. Ug sa atong programa do naman tay ginahimo nga padula jackpot prize busa ako unang hatag atong number 0950-854-8185 akong usbon 0950-854-8185. Ug sa di pa nako gihapon ihatag atong pangutana sa atong jackpot prize na igsoon Luzon, Visayas, Mindanao maayong hapon kanatong tanan. Mga suki natong tigpaminaw o piniling nasod bisag dili piniling nasod ba igsoon ilabi na sa atong mga kaigsunan diya sa Sitio Balastro, Asiato Negros Oriental mga igsoon. Kaninyo diya maayong hapon sa atong igsoon Baldilubar family, maayong hapon usab Kabusog family, maayong hapon usab Samura family, ingon usab sa Laksamana family, Espinosa family o Balinti family, Labrador family o sa atong igsoon usab Mejio family maayong hapon. O sa tanan natong mga kaubanan sa piniling nasod Luzon, Visayas, Mindanao maayong igsoon lakip sa gawas sa nasod maayong hapon usab. O karon ako na hatag atong jackpot prize nga nagkantidad 1,000 ang palisya ni maayong igsoon paunhanay gapog text sa atong numero kaganiya nga atong gihatag unya usa ra kato atong padag-on ni maayong igsoon. Busa ako na ihatag asa mabasa ang pulo nga nag-ingon. Busa si bisan kinsa kaninyo nga dili mo ilakan nako sa atubangan sa mga tao dili ko usab sa ilon sa atuman sa akong amahan nga naa sa langit. Mo ni atong pangutana asa na mabasa mi igsoon akong usbon. Busa si bisan kinsa kaninyo nga dili mo ilakan nako sa atubangan sa mga tao dili ko usab sa ilhon sa atuman sa akong amahan nga naa sa langit. Mo ni akong pangutana sa atong jackpot prize nga nagkantidad og 1,000 ka pesos na igsoon usa ka atong padagon ug 400 tigs ang atong palisya ni Megson. Busa
Ato na ihatag sa atong speaker, suon nato Baldomero Rubia, aron sa pagpadayon sa God's Given Begin Souls, pagpahibalo sa tanang katawhan, namati ining programa maigsoon kung unsa din panggobyerno sa Dios nga nagsugod karon sa pagmando. Okay, daghang salamat Igsoon Ray. Bueno, sa di pa tamo padayon sa unahan aron sa pag-iskot sa mga pulong sa Ginoo. Ato unang gipasalamatan ang naghatag sa atong kinabuhi, nagproteksyon sa atong kinabuhi, ang atong amahan nga Dios. Sa pinulungan sa mga subano, gitawag kini si Ulay Apo Gumulang. Siyang bugtong anak, mao si Ginoong Jesus Manuel, o siyang bagong ngalan, mao si Ministro Santo Papa Paulino kay Agapay. Dalaygon ang Dios. Amen. Bueno, kini atong programa nagluhan kinig panggobyerno sa Dios nga nagsugod na sa pagmando ang katuyan ini. Aron kitang tanan makabaton sa kalinaw ug kausay. Pinanguluhan kini sa among halandong ministro Santo Papa Paulino kay Agapay nga ato untang gipanghinaot nga iyang gipanghinaot nga magka-unity o kini panggobyerno sa Dios nga gimanduan o gisugdan na ato ning panaghiusahan higalayson. Bueno, arita sa mga pangutana o mga isyo sa mga tao karon nga mahitungod nining among gipadayag mahitungod sa bagong ngalan sa atong Ginoong Kristo sanglit kay siguro kining mga pangutana higalag igsoon duha mangud ka klase. Dunay pangutana nga wa makahibalo sa tubag ug duna poy pangutana nga nagatugkad sa kamatuoran. Busa ato kining hisgutan karon kining usa sa atong mga gipadayag ug gipadako dinhi sa atong istasyon DXDR RMN no Dipolog nga mahitungod dining bagong ngalan sa atong Ginoong Kristo sanglit kay daghan jud kayong mga ingno nato nga mga kuan la pangutana nga gikalibgan og nagtuki po sila sa kamatuoran. Ang bagong ngalan sa atong Ginoong Kristo sa amo pang pamahayag diri higalag igsoon, adunay tulo ka matang ang pagpadayag pagpaila sa ngalan sa atong Ginoong Kristo siyang bagong ngalan. Una, makapamatud niya na ang katong nakig-uban o alagad sa atong ministro Santo Papa Paulino kay Agapay. Siyang mga membro ang una makapamahayag niya na. Ang una, pangaduha, mahitungod ni Ginoong Kristo ug siyang amahan kung ikaw iyang padaygan makaila ka. Pangatulo, mahitungod sa Espiritu Santo nga iyang ipadala diri sa kalibutan maoy magtug-an sa tibok nga kamatuoran mahitungod kaniya. Juan kapitulo 15 bersikulo 26. Juan kapitulo 15 bersikulo 27, kamo usab makapamatuod mahitungod kanako kay kamo nakig-uban man sukad sa akong pagsugod. Juan kapitulo 14 bersikulo 21, si kinsa katong nagatuman sa akong mga sugo ug nagasunod niini, siya higugmaon sa akong amahan ug ako mahigog mas usab kaniya ug ako magpadayag sa akong kaugalingon nganha kaniya. Ingon ana ang atong pagpaila mahitungod sa bagong ngalan. Daghang mga pangutana karon higalag igsoon nga mahitungod sa bagong ngalan nga mingon sila nga ang mga piniling nasod dakong sipyat ug sayop tungod kay giusob nila ang ngalan sa atong Ginoong Kristo. Komentaryohan din na sa buhat 4 kapitulo 12 nga wala na ilang ngalan sa silong sa langit nga pinagi ni maluwas kita kundili pinagi sa ngalan ni Hesus. Wala man namo na gisupak nga ng buhat kapitulo 4 bersikulo 12. O wa pod mi mag-usob-usob sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Sumala sa Isaias kapitulo 62 bersikulo 2, ang Dios amahan ni ana ang nagbuot nga ang ngalan ni Ginoong Kristo bag-uhon. Atong basahon. Sumala sa Isaias kapitulo 62 bersikulo 2 nga nagingon, og ang tanang nasod makakita sa imong himaya ug ang tanang hari makakita sa imong pagkamatarong. Og ikaw pagatawgon sa usa ka bag-ong ngalan nga igangalan sa baba ni Jehova. Dili mismo ang mga sakop sa pinili nga nasod nag-usob sa ngalan sa atong Ginoong Kristo kundi gibag-o sa atong amahan nga Dios. Unyang yang pangutana dakong sipyat kay wala pud ta magpamahayag diri nga giusob kundi ang atong gipamahayag diri gibag-o sa Dios. Unya sumala sa Pinadayag kapitulo 2, Pinadayag kapitulo 3 bersikulo 12 og usab ang akong kaugalingong bag-ong ngalan. Unya ang pangapangutana karon nila higalag igsoon kini mahitungod sa bag-ong ngalan kay ang atong pamahayag diha higala sa mga kahanginan karon nga naminaw. Ang among pamahayag nga sumala ni Ginoong Kristo Pinadayag 3:12 siya usab nga nag-angkon nga dunay bag-ong ngalan. Unya ang ilang mga pangutana diha ba kuno sa Pinadayag kapitulo 3 bersikulo 12 mabasa ang pulong
Paulino ung agapay. Ang pangutana usab higala gigsoon, dakong sipyat, dakong sayop. Kawata magpamayag sa pinadayag kapitulo 3 bersikulo 12 nga mabasa ang ngalan ni Ministro Santo Papa Paulino Kagapay. Ato lang gipamahayag din ha nga si Kristo dunay bag-o ngalan. Unya ka ng ngalana, mauna si Ministro Santo Papa Paulino Kagapay. Unsa may kabasihanan nato niya na? Sa dihang mupahimatuod ng Espiritu 15:26, siya magpahimatuod mahay tungod kanako, kisa man ang kanako nagpresentar na sa atong Ginoong Hesukristo. Og si Ginoong Hesukristo usab sa dihang mo pailan na siya diha nimo, makailan na ka asa man nga bahin. Kung imong basahon ang pinadayag kapitulo 3 bersikulo 12, si kinsa katong magmadaogon akong paghahimong haligi. Kinsa man tong nagmadaogon, nagpresentar nag usa ka tawo o nagpresentar nag mga tawo kanang nagmadaogon diha nga himuon yang haligi. Unsa may gidag-an niya o gidaugan niya? Katong naghigugma og nagasunod kasi ang mga sugo mo toy imong gidag-an. Sumala sa Juan 14:21, sa diyang nagtuman na ka o nahigugma na ka sa Dios, nagmadaogo na katubangan sa Dios, iyan na din kang padaygan siyang kaugalingon. Sumala sa Juan kapitulo 14 bersikulo 11, sulti na din niya diha, kung dili man kamo mutong ang amahanan niya sa sulod nako, tuhoin ninyo ako pinagis ako mga buhat. Kanang buhat higalag igsoon, diha jud ta mag-abot ngano man higalag igsoon. Daghan kayrong nag-angkon nga sila usab nga Dios. Sila usab ang mga Kristo. Pero higalag igsoon, kanang buhat sa atong Ginoo Kristo dili jud na mulubad. Kung ang gold-plated mulubad pagani, ang bulawan di na jud mulubad. Ang kinaiya ni Kristo dili na jud na mulubad. Kung ang kinaiya sa tao mulubad man gani usahay, dunay pagkatawhanon, kana kay tawhanon man siya. Pero ang Dios nun nga batasan o kinaya o buhat, dili na mausab. Dito na muna nakita ni Ministro Paulino Kagapay kung ang Biblia panghitabo teori. Nangagi na, nanglabay na. Teori. Kani ato na hitabo. Pero ang aktual na muna nakita ang panghitabo sa batasan ni Kristo dito ni Ministro Paulino Kagapay. Buhing saksi niya na higalag igsoon. Kasi sa iyang pagkatawang tao diri sa atong kalibutan. Wa jud siya mulubad. Og unsa may gibuhat ni Kristo, mo po'y nakita namo ni Ministro Paulino Kagapay. Unsa may buhat ni Kristo? Kanang iyang ipadayag ang hustisya. Prinsipe sa pagka madinaiton, mahigugmaon, maluluyon, madinawaton, bisan ang kaaway kung gigutom, giuhaw iyang pagkanon ug iyang paimnon. Amo nang nakita ni Ministro Paulino Kagapay. Busa dunay inyong mga madungog nga mga testimony sa mga tao nga dili kauban namo. Nga aduna toy mga testimony diri nga gisgutan sa mga tao nga dili siya membro sa pinili nga nasod, nga mingon siya nga na ako noy baboy nga gikawat. O baboy nga gikawat niya tumong taong kawatan unya ang tagiato mao si Ministro Paulino Kagapay. Nangutana pa siya. Insya, pila man mo kabuok? Insya duha? Siya na, kulang ra ba akong baboy ug usa, may untag mag-apod mo. Nasubo si Ministro Paulino Kagapay sumala sa mga testimony ni atong tawo nga may testimony nga wala makabitbit ang kawatan og duha ka buok baboy. Ngano man higalag igsoon, ang batasan ni Kristo, ang batasan ni Ministro Paulino Kagapay sulos parihara. Usara. Kung si Kristo gisampalong, kung sa palungon ang pikas-aping ni Kristo, itahan ang pikas-aping, kung bawian ang iyang, kung kuha ng iyang sanina, ihatag niya ang karsunis, mausab ang imong makita ni Ministro Paulino Kagapay. Diri nimo masaksihan nga ang doktrina pagani ni Ministro Santo Papa Paulino Kagapay nga gusto unta niya nga ipasunod siya mga membro, ingon pa siya nga kung doon na may kontra, kung suntukon ang inyong mata, inig pa uli, padadin ninyo manok. Maunay gitudlo ug maupunay gitudlo sa Biblia nga gisgutan dito sa Juan kapitulo 13 bersikulo 35 nga maghigugmay kamo sa usag-usa sa ingon maila kamo nga ako mga alagad. Unya kanang mga buhatan ni Ministro Paulino Kagapay amo nang nabasa sa Biblia. Mo nang among napamatud-an nga kana si Ministro Paulino Kagapay maoy bag-ong ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Higalag igsoon. Usa ang inyong mga pangutana, ang inyong mga isyo nga mingon mo nga si Ministro Paulino Kagapay diablo,
Satanas. Antichrist, ang iyang gidumalahan, kulto, pigan. Inyo na. Apan din sa amo higalag igsoon. Kiniray, gingnan ninyo nga kulto. Kinirang piniling nasod rin, gingnan ninyong kulto. Ang ministro sa pinili si Santo Papa Paulino Kagapay, kinira ninyong ginagdiablo, Satanas, Antichrist. Pero kinira po inyong masaksihan nga nagbuhat sa kabubuton sa atong Ginoong Kristo. Ingon ang atong Ginoong Kristo, kung sa may gibuhat nako kaniadto, mao sa bang inyong buhaton karon. Kini kay gisulat kaniadto alang sa pagtuon kanato karon aron unta kita makabaton og kaluwasan. Pero sila dili man jud sila motuo nga ang atong Ginoo sa sumala pa to sa usa ka nangutana o nag-text nga, Brad, sayop jud na, Brad, dili jud na maoy tinuod, Brad, kay si Kristo di na jud mailisdan. Pero siya mismo sa iya ang mga pamahayag, wa siya kabalog unsay kahulugang Kristo. Daghan man Kristo sa Biblia, daghan mang pinadala sa Biblia, daghan mang sinugo sa Biblia. Ka ang Kristo nagkahulugan nagpinadala o sinugo. Apan si Ginoong Kristo, si Ginoong Jesus Emmanuel, doon na siya bag-ungalan. Gikinahanglan ato na siyang dawaton. Kaya dili nato dawaton higalag igsoon, kanang kalinaw ug kahusay nga inyong gipangandoy, dili yun na madawat nga naman higalag igsoon. Usaray pinadala nining kalibutana ug usara poy kabalo bubahin-bahin, usara poy kabalo butabang, usara poy mahigugmaon nga tinud-anay nga wala na jud katapusan. Mao na ang among gipadayag ninyo. Og inyong saligan og inyong tuan, maayo. Og dili po niyo saligag tuan, abi mahimo di higalag igsoon. Basta kay among na padayagdan niyo ang kamatuoran nga si Ginoong Kristo dunay bag-ong ngalan, mao si Ministro Santo Papa Paulino Kagapay. Walay mabasa sa Biblia, litra por litra, kay mao ra bay kasagaran karon ang pangitaon sa mga tao nga doon na bay mabasa sa Biblia litra por litra nga Paulino ungkoy agapay, mao'y bag-ong ngalan sa atong Ginoong Kristo, wa di mabasa. Pero sa dihang naa ka sa problema, naa ka sa trahedya, maghimo tag usa ka sanglitanan o example. Sa dihang misakay ka og truck, danang yang truck mahulog na sa pangpang. Akong isulti di nimo 100%. Tawga si Ministro Santo Papa Paulino Kagapay, 100% luwas jud ka. Higalag igsoon. Dili ug sa Biblia, ang pulong Paulino Kagapay walay mabasa. Pero sa aktual nga panghitabo, tawga siya. Panahon sa mga kalamidad, inong kanako 100% luwas jud ka kung imong saligan og tuan. Busa higalag igsoon, ingon ana nga atong pagpamayag, ingon ana nga ato ang pagtubag sa ilang mga pangutana nga perti. Kay daghan kini atong programa, Brother, daghan kay nagsunod, daghan kaayong nagsubaybay nining programa sa mga through Facebook o radio o live streaming, daghang mga pangutana, daghang mga komentaryo nila. Munang ato silang gitubag nga sumala pa nila nga diha bas pinadayag 3:12, doon na ba'y ngalan nga Paulino Kagapay, walay mabasa diha. Pero gisgutan diha si kinsa katong magmadaogon, nagpresentar og tao unsa may gidaugan o unsa may nagmadaogon diha kanang tao nga nagmadaogon katong nakatuman og nagsubay og nagbuhat sa gugma, maotoy pailhon sa ngalan ni Ginoong Kristo sa iyang bagong ngalan. Makailan na dayon ka. Dayon dili pod kabasyanan nga kini pong uban nga og dili kuno masulat sa Biblia, di po kuno sila motuo. Sumala pa to niya atong komento sa mga tao nga, Brad, dili jud ko motuo ni Ministro Paulino Kagapay nga mo ibagong ngalan sa atong Ginoong Kristo. Kaya wa man koy mabasa. Di kuno siya motuo sa mga gipangwali sa mga tao kung walay mabasa. Kana kay di man day siya motuo kung iya ang ngalan Pedro o way mabasa sa Biblia, di po siya tuan nga si Pedro siya. Yan ikaduha niyang pangutana, asa ko no mabasa sa pinadayag 3:12 nga Paulino Kagapay, kung ako po siyang balihon. Asa po mabasa sa pinadayag 3:12 nga dili pwede tawgon, dili pwede bagong ngalan si Ministro Paulino Kagapay. Ikaduha niyang pangutana, kana ba kuno si Ministro Paulino Kagapay? Natawa ba kuno na ni Maria? Kana po imong Kristo nga imong giila kung wa na bagong ngalan, di po na tinuod nga Kristo. Higalag igsoon. No? Una nga among gipahayag ug imong tuan maayo.
ug dili pa nimo tuhan mayor gihapon. Magkita-kita ra man ta. Ako lang masulti nimo kung kining bag-ungalan nga among gipaala karon kung pag-abot sa tukmang panahon sa final judgment na kanang gisgutan sa San Mateo 25:32 ngadto sa 38 nga inig abot sa anak sa tao tapukon ang mga katao ang kanasuran lain nun ang kanding ngadto sa karnero, ang karnero nga na siyang tuo, ang kanding nga na siyang wala. Sa direct nga pagkaistorya o sa marais nga pagkaistorya, ang kanding nagsimbolikal og pagkadautan kun ang karnero nagsimbolikal og taong pagkamatarong. Unyang matarong gingnan niya panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo. Kadtong kanding siya, ang inyong bahin mo ang linaw nga kalayo. Kay mga dautan man to sila. Kung sa dihang judgment na, final judgment na, ako masulti nimo kung sipyat mi, ako sahi mi. Kita-kita ra ta to, pero kung dili gani higalag igsoon na, tostadyo ka higalag igsoon. Kay kami 100%, kay kami mga nitibong subano, lisod kay mi patuon sa mga doktrina nga mabasa lang sa Biblia pero ang aktual nga buhat dili na mo makita na dili jud mo tuo. Ngano man higalag igsoon do na man pud may kinaiya nga mabasa po sa Biblia nga amo pong gisunod nga kanang gisgutan nga mailan ninyo sila pinaagi sila mga binuhatan. Sa dihang ang usa ka tawo nga nag-angkon nagkailag Dios, amo din ang lantaw ng binuhatan na natukma ba sa Biblia kay dili gani matukma higalag igsoon dili pud mo tuo. No? Mo na higalag igsoon sa balik ta sa ato ang uluhan sa atong programa. Kini atong uluhan sa atong programa uluhan kini og panggobyerno sa Dios nga nagsugod sa pagmando nga ang katuyan niini mao ang kalinaw ug kahusay. Busa atong isgutan ni higalag igsoon kay mao man ni pundasyon sa atong programa dire nga ang panggobyerno ni Santo Papa paulinon ko agapay kung inyong saligan ug tuhuan na siya ipaabot na ninyo ng butang sa Dios nga niya kanang kalinaw ug kahusay ato na nang mabatnan ngano man higalag igsoon siguro nahimo ang mga kagubot, nahimo ang mga problema tungod ang uban tungod sa mga pinansyal, sa mga panginabuhi adlaw-adlaw. Pero kung inyong saligan si Ministro Paulino Kaagapay, ingon pa siya nga kon kanang butang nga iya sa Dios maabot siya ang panudlanan sulod sa 12 ngadto sa 15 ka tuig, pantay na ang tanang tao. Ngano man higalag igsoon, ingon siya kung ako'y saligan maghimo kog livelihood program, maghimo kog mga pabahay. Ang mga nasa bukid, tagaan akong mga traktura, tagaan akong mga bisag unsa sa mga pangbukid. Ang nasa dagat, tagaan akong panagat. Magama siya mga ospital, libre. Ingon siya, magama siya mga eskwelahan, libre. Ingon ana, ang panggoberno o mga proyekto unta ang nahimuon sa atong Ministro Santo Papa Paulino Kaagapay. Ug mao po nay kabubuton siyang amahan nga tuwa sa langit nga tabangan ang mga tao. Ug mao po nay kabubuton sa atong Ginoong Kristo nga mabasa sa Biblia. Juan Kapitulo 21, versikulo 15 ngadto sa 19. Pedro, atima na, pakan ang ako mga karnero. Ingon ana ang pag-atima ni Ministro Santo Papa Paulino Kaagapay. Kaya ang matuod nga pinadala ni kalibutana, dili na siya bias, dili na siya kurakot sa butang nga iya sa Dios. Kaya ang Pilipos Kapitulo 2, versikulo 4, makita nimo na diha niya, nga wala siya magtagad sa kaugalingon nga, wala siya magtagad siyang kaugalingon nga kahimtang, kundi kahimtang sa uban. Ingon ana ang imo makita sa matuod nga pinadala, sa matuod nga Kristo, sa matuod nga dinihugan sa Dios o pinoy-anan sa Dios. Pero kanang uban, diha nga nag-angkon pod nga sila pod tinuod, nga kamo mga membro, kamo na pod mismo mo bantay silang mga buhat o mo sisa o mo assist ilang mga proyekto o sa bapoy ilang mga livelihood program nga natuman ng 21:15 ngadto sa 19 sa Juan nga pag-atiman sa mga karnero. Kay kung dili na to na makita higalag igsoon, dili pa na mao ang matuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoo. Dili pa na siya matuod nga pinadala nining kalibutan kay sa atong kapanahonan karon kining 45,000 kaya dominasyon o iglesia puro man ni nagangkon. Unya sa panahon po ni Kristo dito sa Israel, daghan na pong mga pangulo sa iglesia nga mitumaw. Unya kay usara man jud pinadala, usara jud nakatuman nga mao si Kristo. Unya kinipot sila karon nga mitumaw nga kining mga 45,000 ka dominasyon nga nag-angkon pod sila nga sila po kuno maayo nga magbalantay, sila usab nga nakaila usab ni Ginoong Kristo. Unya ato ba po kang makita ng pagkamaayo ni Kristo, kanang sugo ni Kristo kanang gisgutan sa 21 versikulo 15 ngadto sa 19 sa Juan. Kag dili na to makita higalag igsoona, dili jud ta mutuo ana, ako dili ko mutuo. Kana pong gisgutan sa Juan Kapitulo 10 versikulo 14.
Nga ingon siya, ako mayong magbalantay sa mga karnero. Ako nakaila sa mga ako, o ang mga ako nakaila kanako. Kaya kung dili na to makita ka ng pagkamaayo nga magbalantay sa iglesia, dili yun ta mo ingon ana nga kamo mo'y tinuod. Kamo mo'y pinadala o kamo'y naan ninyo ang kabaturan. Kaya wa man na to makita na. Higalag igsoon. Kay maila man gud ang Kristo. Sumala sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 33 ngadto 34. Nga ingon siya, maila ninyo ang Kristo, pinaagi siyang mga binuhatan. Sa diyang ang usa ka iglesia nga nag-angkon nga sila usab nga tinukod ni Kristo, Efeso 5:23, si Kristo mo'y ulo sa ilang iglesia, unya ang buhat ni Kristo dili na to makita. Dili jud ko mo adap ana nga tinuod mo. Pero kung ato ganing makita, nga kanang gisgutan nga makita na to at ang buhat mo'y paistoryahon dili kay ang pulong ang istorya mo ipabuhato na kana tinuod na inyo Pero kung gani puro na lang istorya walay kamaturan, dili jud ko mo to higalag igsoon. Ngano man? Kay do na rabay pasidad si San Pablo sa Roma kapitulo 16 bersikulo 18. Do na kunoy mga tao nga wala mag-alagad sa atong Ginoong Kristo. Unya nag-alagad kuno silang kaugalingong mga pangibog o giulog-ulugan nila ang mga taong matutuon, pinaagi silang malipat-lipatong pulong. Na do na makuno mga tao ingon ni ana. Unya diha ta mapasakop, diha ta magmuipon, diha ta mupundok. Na. Sa diyang hampa ko na damay ta. Usa diri jud ta sa matuod nga iglesia nga adunay panggoberno nga iyang tukuron, no? Unya ang panggoberno inyong tang gisaligan dugadugan na atong programa since 2015, 2020 na ta. Gisaligan pa unta kining tanang texter nato karon nga moabot og tag 80 ka texter. Usay 90 or usa ka gatos ka texter kana unta tanan makadawat na. Pero kay wala lagi sa ligi mao ra gyapon 5 dunay jackpot. Ngano man higalag ison, pobre man ang atong ministro Santo Papa Paulino Agapay, no? Pero bisan tungod siyang kapobrehon, ang tinuray nga gugma ang giskutan sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 18, ato nang madayag, ato nang mabati. Ngano man higalag ison, kanang giskutan diha nga ang gugma, busa magigugmaay kamo sa usag-usa, dili pinagi sa pulong, pinagi sa dila, kun dili pinagi sa buhat ug tinuoray gayod. Ngano ato man ang mapamatudan? Tungod kay bisan pobre, bisan tungod kay gamay ra ang membro sa atong Pangulo Ministro Santo Papa Paulino Agapay, ang iyang mga kwarta gipamalit niya mga kayutaan, reservation area alang sa mga tanang tao. Bisag dili mga pinili makapuyo sa yuta nga gipalit ni Ministro Santo Papa Paulino Agapay. Ngano man higalag ison, kaya ang iyang gugma tinuoray, ang iyang gugma dili piki. Kung sa bulawan pa, pure jud nga bulawan. Dili jud gold plated. Na kun kanang iniwa, mao inyong gisaligan. Unya wala ka ni mga livelihood program, aw makaingon ta nga ang sugo sa Ginoo wala nila gituman. Kundi ang pulong lang sa Ginoo mo ilang ipadungog sa mga tao. Mo na gingon sa San Mateo 23:23. Maayo lang sila musulti apan dili kabalo mo buhat. Unsa may buhaton kana sugo sa atong Ginoo. Gikinalang ato makita na. Kanang Efeso 5:23 nga gisgutan diha nga si Kristo mo'y ulo o ang iyang lawas mao ang iglesia. Makita nato kanang buhat ni Kristo sulod siyang iglesia. Kay si Kristo gud mo'y ulo. Nya kung dili nato makita ng tinuray nga gugma, makaingon ta nga dili matuod nga iglesia ng inyong gipasakupan. Wala magdala sa panggoberno sa Dios. Wala magsunod sa kabubuton sa Dios. Wala magasunod sa sugo sa Dios. Unya hinumduman nato ang 7:21. Dili ang tanan magatawag kanako Ginoo makasulod sa kingharian sa langit, kundi kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa kong Amahan nga tuwa sa langit. Usa may ang kabubuton? Tumano nimo ang sugo nga nasulat sa Biblia. Sa dihang nadato nakatungod sa pulong sa Dios, gigamit nimo ang Malakias kapitulo 3 bersikulo 8 ngadto sa 10, butang sa Dios o Malakias ikapulo, Mateo 22 bersikulo 14 ngadto sa 16 ngadto sa 21, kwarta sa diyang naabot na nimo na. Unya wala nimo gitabang sa mga tawo. Dako na nang bayas, dili na tinuod. No? 1 Corinto 1:5, kamo dato na tungod sa pulong sa Dios, tungod kay gigamit niyo ang pulong sa Dios, nangadato mo tungod sa butang sa Dios. Inyong saon man ang kwartaha. Kay gisgutan dito sa 2 Corinto 9:11, kay kamo pagadatuon sa tanang butang usa man katuyuan ni ana, aron usab kamo magpakitag tumang pangkama
manggihatagon kay kining grasya nga inyong gidumalahan, dili lang kini makahulip sa kawaladon sa mga balaan, kundi dili kini makapadagaya sa pagpasalamat ngadto sa Dios. Unsaon ang butang? Unsaon ang kwarta sa Dios? Unsaon ang butang sa Dios? Itabang sa mga tao, ipanghatag sa mga tao, ipakita ng maayong binuhatan. Unang Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 18. Pagpakita ka mo mayong binuhatan, pinagis pagpanghatag. Unya kung dili nyo mo nabuhaton, dako kay kang mali at tubangan sa Ginoo, dako kay nang bias, gikurap nimo ang butang sa Dios. Unya kay gikurap man sa imong pangulo, wala man niya tumana ang sugo sa Dios, wala man niya buhata ang gipabuhat sa Dios. Arita sa pinili nga nasod nga nagtuman sa kabubuton sa Dios. Higalag igsoon, kay diri inyo jung mabati ang tinuray nga gugma. Diri inyo jung mabati ang doktrina nga naa sa Biblia. Nga bisan pa ang kaaway kun gigutom iyang pakanon, bisan pa kun ang kaaway giuhaw iyang paimnon. Ngunay kabubuton sa atong Ginoo. Higalag igsoon. Busay higalag igsoon ang atong oras kay naman tay mga padula sa alas 6:30. Busa ari na lang kukutob og ako maingon sumpayan na lang ako sa sunod higayon. Og dalaygon ka nga atong buhi nga Dios, Amahan nga Dios, siya ang bugtong anak si Ginoong Jesus Manuel, siyang bagong ngalan, Ministro Santo Papa Paulino Kagapay. O karon atong ipadal sa atong igsoon Brad Ray Umbang. Amen. Salamat sa atong igsoon Baldomiro Rubia sa iyang pamahayag mahitungod sa panggoberno sa Dios misugod na sa pagmando. Hayan mga igsoon, kung nakatiknot mo sa iyang kapitulo bersikulo, dito natukhaon ang mga pangutana mga igsoon. Ang pangutana to sa tag 500 pesos. Busa, andaman ninyong cellphone, notebook, ballpen, niana ang pangutana, asa mabasa ang pulo nga nag-ingon. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ako nakaila sa mga ako ug ang mga ako nakaila kanako. Mao nay atong pangutana sa tag 500 pesos maigsoon po na nagyapog text. Osbon, ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ako nakaila sa mga ako ug ang mga ako nakaila kanako. Mao nay atong pangutana sa nagtangag og 500 pesos. Ug karon mga igsoon padayon gyapon sa paghisgot sa pulong dirita sa atong regular nga anchorman Brad Wilson bako aron sa pagpadayon paghisgot sa pulong sa Dios nga napatik sa balaan nga kasulatan aron kitang mga listener atong analisaron kung tinuod ba ang giwalis sa mga piniling nasod mga igsoon. Okay, mayong hapon mga tinahod natong suking tigpaminaw kutob sa maabot sa tuang Sibya unya gawas niya na mga igsoon live ta sa Facebook busa ang atong programa madungog bisan asa nga dapit. So mga igsoon sa makadaghan gikan pa ni atong 2015 hantod karon walay lain atong gipadayag, walay lain namong gipadayag diri sa atong programa sa piniling nasod mahitungod sa bag-ong ngalan sa Ginoo. Unya mudagan ta mga igsoon sa pisikal nga kahimtang tungod kay ang atong Ginoo sa unang panahon na abot na gud siya sa pisikal nga kahimtang kay tungod nga gitagna siya nga mataw siya og muipon siya sa mga tawo. So sa diha ning ipon siya mga igsoon, matud sa Juan Kapitulo 13 versikulo 15, nagbuhat siya og mga buhat nga atong sundon. So paghawa niya sa kalibutan dito sa Israel mga igsoon, mao to nga ang mga apostoles ilang gibuhat, gisugo sa Ginoo nga tabangan ang mga tao din ikaduha ang pagwali sa maayong balita ilukop sa tibuok kalibutan. Unya dito mga igsoon sa panahon sa mga apostoles tungod kay ang Ginoo lagi gikuha man nila dito sa dihang nangutana ang mga apostoles sumala sa buhat kung karon bang panahon to sa iyahang pagpakita sa 40 ka adlaw tungod kay gipakita sa Ginoo ang iyang giingon nga ipaguba sa mga iyahang mga kaaway ang templo no nga gisgutan nga katong ihang lawas unya sulod sa tulo ka adlaw banhawon sa amahan. Mao to mga igsoon nga sa dihang nahitabo to gipakita nga si Hesus mismo nagpakita sa iyang mga tinun-an pero sa lahi na nga panagway. Mao to nga wa sila kaila apan tungod sa mga buhat nga ila pong nasaksihan sa diha pa si Hesus nailhan nila sa nagpakita si Hesus sa pagkabanhaw nga isip yang ipamatod nga mabanhaw siya. So muna mga igsoon nga human ni adto mga igsoon ang Ginoo mikayab sa langit sumala sa buhat 1:10. Karon mga igsoon sa pagkayab na mga igsoon nagpadala na pud siya no. Iyahang gikuha dito kay mga igsoon sanglit lagi ang Ginoo gamhanan. Og matud sa Mateo 21:43 nga kuhaon siya dito ihatag sa usa ka nasod. Busa ang puriba dito nga sa diha nga ang mga apostoles
ilang gisubay ang lawas ni Hesus physical dito sa lubnganan, wa na nila dito makita. Unya gipamatud-an nga nabanhaw. So sa pagkabanhaw mga igsoon, diha natigwalaan kay mo'y hinungdan manggani nga nangutana ang mga apostoles kay simpre nakita gud lang Ginoo nga nabuhi pag-usab nabanhaw. Matud nila niini bang panahon na karon ipasig-uli mo ang gingharian sa Israel. Kay ang gingharian mga igsoon kun atong sabton mga igsoon, siya no diha sa iyang gingharian nga siya mismo ang magmamando, diha nato makita ng pag-atiman sa mga tao unya gugma no makita nato da siyang gingharian ang gugma, kalipay o pagkamalidinaiton mo nay makita diha siyang gingharian. So sa dihang gikuha siya dito mga igsoon nga matod pa sa Mateo 21:43 gihatag siya sa kanasod nga nagapamunga. Unya sa diha pod nga nangutana ang mga apostoles sa pagkabanhaw niya sa 40 ka gabi nga nagpakita siya kanila. Nangutana ang mga apostoles nga niini bang panahon na ipasig uli mo ang gingharian sa Israel. Busa ang pangutana dito mga igsoon sa Israel sa mga apostoles dire na igo sa atong nasod. Tungod kay dire gipasig uli no ang pinili nga nasod giluwas o gipasig uli nga siya mismo gyud ang magtukod mga igsoon o magmando. So mao na nga dinhi sa atong kuan karon ato ang programa. Sumala sa akong nasundan kanina nga akong kauban nga speaker daghan ko ng mga aligasyon o mga isyu nga matud nila words for words ba nga mabasa da sa pinadayag 3:12 nga Ministro Paulino Ungkoy Agapay. So ang pangutana mga igsoon daghang klase. Naipangutana nga nangitag kamatuoran na apoy mangutana nga makikirgo lang sa kahibalo. Sukdon lang imong kahibalo ba? So diha sa pinadayag 3:12 wata nang himatud diha nga mabasa si Ministro Paulino Ungkoy Agapay litra por litra. Apan nganong among mapamatuod kami mga igsoon tungod sa pinaagi sa balaang espiritu. Kay maunay pirmiro nga statement o pamaagi, no? Step. Mo'y pirmiro first step na siya kay sa una gong panahon daghan ang nang-ingon nga labi na dire sa Dipolog City nga naunsa man mo nga paghawa na sa inyong ministro ning pasawi na inyo naman gipamatuod nga Ginoo. Unya sa diri pa to siya wa man siya mo angkon, no? Muna ilang mga pangutana kay siyempre nakita sila personal ni Ministro Paulino Ungkoy Agapay sa diha nga wala pa siya ning hawa namo, no? Wala pa siya ning hawa kanamo, wala pa siya ning pasawi. Nya natingala na din sila nga ngano kunong atong gipamatuod. Tungod kay natuman mga igsoon ang Juan 15:26 nga og inaabot unya sa manlalaban. Kay sumala sa Juan 16:7 giingon din nga maayo nga mopahawa ako kay kun dili ako mopahawa ang manlalaban dili ipadala. Matud sa Juan 16:7. Unya unsa may buhaton sa manlalaban inig maabot din ni. Kinsa man ang manlalaban nga gisgutan? Ang manlalaban nga gisgutan mao ang espiritu sa kamatuoran. Unya unsa may buhaton sa espiritu matud niya Juan kapitulo 15 bersikulo 26 og inig-abot sa manlalaban nga mao ang espiritu siya magapanghimatuod mahitungod kanako. So ang espiritu mga igsoon mugamit na og material nga tao. So inigsulod anak mga igsoon mao dayon nga mailhan na dayon nimo si Ministro Paulino Ungkoy Agapay og si Kristo maora di ay. Maora di ay. So mao na mga igsoon pinaagi sa espiritu. Unya kami pod nga mga membro ni Ministro Paulino Ungkoy Agapay na apo minabilong sa Juan 15:27 nga matod pa dito og kamo usab magapanghimatod mahitungod kanako kay kamo nakasaksi man o nakita man kanako. So nakita namo unsa may among nakita ni Ministro Paulino Ungkoy Agapay nga among ikamapamatud-an nga si Kristo di ay si Hesus og si Ministro maura kanang Roma kapitulo 12 bersikulo 18 ngadto sa 20 nga giingon dito kon ang imong kaaway gutumon pakana kon ang imong kaaway giuhaw paim na. So muna among nakita diha niya. Diha mga igsoon. Unya maapada sa Lucas kapitulo 6, no? Among na nakita diha niya busa sa among pagtuon sa Biblia. Diha namo natugkad nga di ay si Ministro Paulino Ungkoy Agapay o si Senyor Hesus nga gikuha dito sa Israel maura. Pero doon na bagong ngalan kay siyempre dili man na atong pagbuot. Dili man na among pagbuot nga mga magwawali sa piniling nasod. Sumala sa Biblia, gitag-an sa amahan, gipatag-an sa amahan ngadto kang propeta Isayas sa 62:2 nga doon na siya bagong ngalan niya ikaduha mga igsoon, iya na usab nga gipatag-an ngadto kang Apostol Juan nga doon na siya kaugalingong bagong ngalan.
Unya mga igsoon, ang ila diha nga isyu nga nasapawan ba kung nasapawan na dahil si Kristo? Kay sumala sa buhat 4:12, wala may lain nga bag-o ngalan. Pagsulti mga igsoon ni Pedro nga walay laing bag-o ngalan sa buhat 4:12, layo pa ang distansya before gisulti ni Apostol Juan, kay si Juan gipadaygan na atong Ginoong Hesus nga duna siya kaugalingong ngalan. Distansya pa mga igsoon mo nahitabo na. Mao dayon na nga kami pod nga mga pinili mga igsoon, mga sakop ni Ministro Paulino Ungkoy Agapay, kami pod ang nakasaksi kanang giingon da sa Juan 15:27 nga og kamo usab magapanghimatod mahitungod kanako tungod kay kamo nakiguban man kanako sukad sa sinugdan. Unsa may mga kahibulungan, unsa may mga nangahimo ni Ministro Paulino Ungkoy Agapay nga among nasaksihan sa diha nga amo siyang gikakauban. Una, kanang naang pagtukod aning iglesia sa piniling nasod. Usa nga punto na kanang gitagna ni propeta Isaias, no? Sa Isaias kapitulo 2 bersikulo 2 nga natukod ang pundok sa piniling nasod, wala walihi mga igsoon. Ha? Mao na among nakita diha niya. Karon, makita nato karon daghan mang pundok pero ang pagkatukod kana mang magbalay-balay sila o manudlo. Pero ang bag-o ngalan mga igsoon pinaagi sa tagna sumala sa gipamulong sa abahan ngadto kang propeta Isaias nga sa ulahing mga adlaw iyang tukuron ang iyang balay sa tumoy-tumoy sa bukid ug ang tanang tawo magaganayan ngadto kaniya. Busa mao ni nga munay usang punto diha nga natukod ang iglesia sa piniling nasod. Siya gid mismo ang nagtukod kay kanang Mateo 16:18 iya nang giangkon. Iya nang giangkon nga sa ibabaw ni ining bato iyang giingnan si Pedro nga magtukod sa iglesia. Nakaron kay among nasinati nga dai ang pagkatukod sa iglesia mga igsoon didto tukura sa tumoy sa bukid sumala sa Isaias 2:2. Amo nang nasaksihan sa diang nakiguban siya kanamo. Unya wala niya walihi, no? Wala niya walihi. Mo na nga kun atong basaon ato ipadayon ang tag-an sa amahan ngadto kang propeta Isaias sa Isaias 34:16. Mo na rin giingon nga ang nagtigom ang iyang espiritu. O siya mismo ang nagtigom, no? Wala ingon ana mga igsoon ang ebidensya unya ikaduhang punto mga igsoon. Ang among ministro mga igsoon sa kauban pa namo siya dili siya gidawat niya ang mga tao, no? Gidawat niya kay sa amo lang nasaksihan. Hangtod gani karon mga igsoon nga bisag di na namo siya makita kay simpre ning pasawi na siya pero ang mga isyu mahitungod kaniya naagyapon nga matud nila ang isyu kuno ang amo kunong pagtuo sa piniling nasod ang amo kunong gituan usa ka kulto pero mausa man nga kun atong analisahon pag-ayo mas nalupig ang wala nagtuog kulto kaysa nagtuog kulto kay nganuman ang pagtabang sa mga tao gibuhat man ni Ministro Paulino Ungkoy Agapay unya samtang ang mga nanagwali nga sila matuod na di man nato makita da silang iglesia kung giunsa pud nila paghimo o pagtabang ang mga naabot sa ilang pangulo nga mga ikapulog halad. Wa man wat pila na katuig kamo usa mo nga makamonitor, no? Kay tungod mga igsoon daghan ang nag-open og mga religious program. Inyo wa pong nabati sa ubang mga grupo sama niining among gipangwali nga ang pangulo sa piniling nasod Ministro Paulino Ungkoy Agapay pinaagi sa mga ikapulo og halad iyang gitabang sa mga tao. Unsa may puriba? Iyang gipalit og mga yuta aron katong mga tao nga walay kapuy-an makapuyo dito. Munay una niyang gihimo. Nya gawas pa niya na may daghan pa, no? Daghan pa nga mga nangahimo niya, no? Daghan pa ang nangahimo niya. Kay mo man gunay kamaturan. Mo man guna kay mga igsoon kung matuod jud ka nga pinadala mga igsoon, ingon ana ang maagian nimo, ing ana ang imong mahimo dinhi sa kalibutan. Muna karon nga mubalik ta sa punto nga si Hesus sa una nagbilin siya og mga buhat nga iyang gibuhat aron atong sundon. Mao nga karon panahon na mga igsoon atong makumparar o atong matandi. Ang mga nagtuo ni Hesus ug ang nagtuo sa bag-o ngalan Ministro Paulino Ungkoy Agapay unsay kalahian. Unang-una, kanang gisgutan da sa atong Ginoo nga sulay ninyo ako karon di ba buksan ko ang tambuanan sa langit ug bubuan ko kamo panalangin. Na kuana ko nun ninyo, itandi ko nun ninyo diha sa inyong grupo kung nahitabo ba na. Sukad-sukad sa inyong paghatag na bubuan ba mo o usa nadugangan ba mo mga igsoon. So kung wala mga igsoon mo na usa ka sayop nga diha ninyo ihatag tungod kay
sa unang panahon gihimo na sa mga parisyo ug iskriba bisan naa na ang personal ni Hesus pero kay wa lagi nila saligi naghimo sila og mga naghatag sila og mga ikapulo dili ngadto kang Hesus mao nga gisaway sila ni Hesus sumala sa Mateo 23:23. Sa ato pong kapanahonan karon mao gihapon, no? Kami nga mga misyonary sa piniling nasod, among gipaila pinaagi sa namo nga among nasaksihan niya imas sa balaang espiritu nga do nagibag-o ngalan ng atong Ginoo nga mao si Ministro Santo Papa Paulinong Koy Agapay tungod kay sa among nakita mga igsoon ang tanang kinaiya nga nasulat diha sa Biblia pinaagi kang Hesus. Karon mga igsoon sa aktual natong panahon makita nato diha sa bag-o ngalan niya Ministro Paulinong Koy Agapay. Busa atong matandi unsa man pod ang mga ilang ikapresentar, no? Sa ilaha pong mga iglesia nga nagdawat sila ni anang mga butanga nga iya sa Ginoo. Ato ba pong madungog sa mga programa nga doon na po sila gi-offer o gitanyag nga mga yuta nga mauna ang ilang ikapulo og halal aron puy-an sa mga tao. Kay kung wala mga igsoon masabot ninyo nga kana mga igsoon dili na tinuod nga nagsunod sa Ginoo. Dili na tinuod. Kay mo man ginay obligasyon kanang sa Pilipos 2:4 klaro man na, no? Nga wala man siya maglantaw sa iyang kahimtang kay kanang Ginoo mga igsoon pag ingon ganig prinsipe sa pakigdait din ang Ginoo maluluyon ginang Ginoo, no? Maluluyon na kung maghisguta about sa physical nga kahimtang maluluyon ang Ginoo. Tanawa si Hesus sa una atong mabasa diha sa Mateo 15:34 nga sa diha nga ang bagang duot sa mga tao naminaw sa iyang pagwali sa diha nga tulo na sila kagabi og paminaw sa wali sa Ginoong Hesus unya muuli na sila. Dili gani si Hesus musugot kung dili sila makakaon sa physical nga pagkaon kay unyag panguyapan sila sa dalan. So ang makuha nato diyan pagtulon ang mga igsoon nga ang Ginoo maluluyon. Dili pwede nga iyang makita nga hayahay siya samtang iyang mga membro nagkalisod-lisod. Pero karon sa atong kapanahonan kung ingon ana ang nahitabo sa inyong mga iglesia meaning to si dili na tinuod. Kaya ang matuod nga iglesia mga igsoon mao ang iglesia nga siya mismo ang nagtukod unya musibo na sa tagna. Musibo na sa tagna. Nga diha tukura sa tumoy sa bungtod unya ang tanang tao magaganayan ngadto kaniya. Magaganayan. Unya sa diha nga matukod na mga ison inyo na dayang makita diha sulod sa iglesia kung unsa man ang iyang pagmando, unsa ang iyang pagmando diha sa bag-o nga ngalan. Ang pagmando diha sa bag-o nga ngalan sulod sa iyang iglesia mga igsoon, gugma nga dili pinaagig sulti kun dili pinaagig buhat. Unsang mata nga sa buhat, unang Timoteo 6:18, buhat pinaagi sa pagpanghatag. Muna nga malipay siya, nga makatabang siya o makahatag siya, pinaagi sa mga ikapulo og halad nga naabot diha kaniya. Busa inyo na dayon nang matandi sa atong kapanahonan karon. Kay karon mga igsoon, sa among mga nasinati sa tanang mga natad sa pagtuo, no? Ang mga membro naa sa problema samtang ang ilang founder sobrang datua. Ang ilang mga membro halos na na-involve sa estapa tungod kay nagsigig pangutang sa mga kwarta sa linding kay aron lagi mabuhi. Nya karon kay na-imbalido man. So, delikado kay naman tay balaod nga delikadog maestapa. Na karon pag muadto sila sa ilang founder, dili man sila tabangan. Di man sila tabangan nga unta dito man sila naghatag sa ilang mga ikapulo og halad. Mao na nga diri sa atong programa mga igsoon ato nang gihisgutan diha aron makamata mo, no, aron masayod mo. Kay bisan inyo nga tandion atong programa mga igsoon ning abot na ni diri sa DXDR og 5 ka tuig kay nagsugod ta diri ni adtong 2015. Karon 2020 na. So sa inyong pagsubaybay sa atong programa og sa uban pod nga mga nag-open og religious program, inyong matandi kung unsay kalahian mga igsoon. Kay kung makhisguta about kaluwasan na before ta mo abot sa kaluwasan espiritual mga igsoon, diha ta magagi sa kaluwasang material. Maunay una kay kanang kaluwasang material, maunay mohatod kanato ngadto sa kaluwasang espiritual. Sama sa gibuhat ni Cornelio. Nga si Cornelio naghatag kanunay pagpanlimos unya ang iyang pagpanghatag nahimong handumanan atubangan sa Dios. Na karon inig atubang niya, mabuhi man ta o mapatay, mukuyog ang atong buhat ngadto sa pag-atubang nato. Matod sa 2 Corinto 10
4, no 2 Corintios 5:10 nga ang tanang tao moatubang sa Ginoo bisag unsa iyang nabuhat maayo ug dili maayo. Unya dito sa pinadayag 4:13 mga igsoon mao na 14:13 nga giingon dito bulahan ang tao nga mamatay nga naa kang Hesus, bulahan nagaingon ang Ginoo kay siya moundang na sa siyang paghago ug ang iyang buhat mukuyog kaniya. Kay ang tao mga igsoon inig atubang nato sa Ginoo either kuanta buhi ta or patay ta kay sa Biblia god do na may buhi nga maabtan nga sa pagpadayag sa anak sa tao. Sumala sa unang Tesalonica 4:18. Doon ay maabtang buhi sa pagpadayag sa anak sa tao sa ato pa sa hukom. Unya kita kunang mga buhi mato sa unang Tesalonica 4:18 sakgaon ta ngadto sa panganod aron mahiusat ta ni adtong mga nangamatay nga moatubang pod sa Ginoo. Mao na nga diha mga igsoon magsumikad ang atong kaluwasan sa sa espiritual, diha sa pisikal. Kung matinabangon ka, kung nagbuhat ka nga ang imo ang pundo diha, kung ikaw usa ka pangulo, imo ginang gihabwa ka gitabang sa mga tao, mukuyog na nimo ini kamatay nimo ini atubang nimo sa atong amahan. No mukuyog na. Apan kung wala mga igsoon, kung dili, already mao to ganinang gisgutan gina sa akong kauban nga ngano man nga pagtapok na sa tanang tao ngano man nga ang uban naisyuhan man nga mga kanding niya ang uban naisyuhan nga karniro. So kani mo to mga igsoon nga gikantar gyud dito. Ingon man ang Ginoo sa Mateo 25 nga kamong mga dinaig sa akong amahan panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo. Kay ako gigutom inyo kong gipakaon. Ako hubo inyo kong gibistihan. Nagdumuluong ako gihinangop ninyo ang pagdawat nako. Ingon sila Ginoo, kano sa ako kanamo nakita nga amo kang gipakaon, amo kang gibistihan? Ingon si Ginoong Hesus, kung inyong gibuhat sa gagmay samar nga inyong gibuhat nako. Sa to pareha nato karon oh. Kita karon kamo karon nga nagtuo ni Hesus. Nagtuo mo ni Hesus nya ang pangutana, kanang gibuhat ni Hesus nga napatik sa Biblia, inyo ba nang gibuhat? Kay kung wala mga igsoon na mao na dakong problema. Kay kanang nasulat sa Mateo kapitulo 25, hukom na ang gisgutan diha tungod kay ang hiding anak mga igsoon pagahukman ang kanasuran. Pagahukman ang kanasuran. Ang hiding anang Mateo Kapitulo 25, versikulo 31 ngadto sa 41. Mo na hiding ana. So sa ato pa, paghukom na unya, mga igsoon dito na nga, wala na siya dito nag-ingon og unsa imuhang relihiyon nga gipasakupan. Unsa iyang giingon dito, tanang tao, iyang tapukon. Human niyag tapok, iyang lainon. No? Ang mga kanding o karniro, ang karniro, da si tuo, ang kanding da siyang wala. Unya gisgutan nganong nahimong karniro sila o nganong nahimo silang mga kanding. So sama na to karon nga nagtuo ka Ginoo. Unya ang Ginoo nagbuhat og mga buhat nga angay sundon sumala sa Juan 13:15. Nya ikaw nagtuo ka. Ug wa nimo buhata. De miingon day ka kanu sa ka Ginoo nga nakita nako ka nako pakana. Paingon sa Ginoo ko wa nyo buhata na wa ninyo buhata ang pagtabang sa mga tao samara nga wa nyo gibuhat nako. O di wala. Wa kay ikarason da sa Ginoo. So muna mga igsoon unya karon kay kinahanglan man gyud nga makapili ta og unsa gyud kana gyud yang sinugo sa amahan. Kay kung di gani ka sinugo mga igsoon ang resulta maanugon ka sa kwarta. Maanugon ka sa kwarta mo na nga sa unang panahon ang mga parisyo iskriba gi-isyuhan ni San Pablo sumala sa Roma 16-18. Giun sa pag-isyu ni San Pablo kining mga tawhana wala mag-alagad sa Dios. Ang ilang Dios mao ang ilang tiyan. Nganoan? Pag-abot sa ikapulog halad, di naman nila itabang kay sayangan naman sila. Di ingon si San Pablo kining mga tawhana wala mag-alagad sa Dios. Sumala sa Roma 16-18. Ngano mas sayangan busa karong panahon na atong silipon. Kung kinsa gyud ang matuod mo na nga ang matuod mga igsuon ni ana sa programa mga igsuon si Ministro Paulino Ongkoy Agapay. Siya mismo ang nagtukod sa iglesia ug siya gyud mismo ang pangulo mga igsuon o pundador. Inyo masilip kini mga igsuon kung wala pa ta nagprogram simpre makaingon mo nga wa mo'y kasayuran kay sa una bitaw sa 2015 sa dihang nagprograma mi ang among mga listener sa Visayas matud nila unsa man na bago pa mo ay dugay-dugay na biya mi kay natukod mi atong 1957 nya nakamisyon mi 2015 pa
No, kay kining ato istasyonan diri mga igsoon sa DXDR, abot man ni dito sa Visayas ni ikaduha mga igsoon, upload banta. No, kay ila man ning gi-upload niya mga igsoon sa ning aging mga panahon. Hantod gani karon. No, upload man ni munang naingon sila. Bago pa na. Dugay na ni pero tungod lagi kay kini kong pagwali sa programa sa istasyonan o ang atong kanang pagwali nga maglakaw-lakaw ra ka dako kalainan. Kay kining programa mga igsoon, layo gitag maabot ilabi na mga igsoon nga live ta pinaagi sa Facebook o sa internet busa bisan pagani asa nga lugar inyong madungog ug unsay tumong og tuyo ngano nga among ipadayag nga si Ginoong Hesus dunay bag-ong ngalan Ministro Paulino Ongkoy Agapay. Excuse me, Brad Will, ato sa ihatag ang paunta na, no? Ay lang kalimti mong tupiko o kay mga igsoon, no? Kadjut lang ato ihatag ang tubag sa atong pong jackpot prize kay atong hook up code 630 raman taman sa Dixper o sa Cebu at DYRB. Ang tubag sa pangutan nato jackpot prize mabasa to sa Matthew 33 niya ang nakatubag ani 21 niya kay usar nato padagon mo gini nakauna kini si Marlon Urakoy taga Manukan. Ang tubag usab sa tag 500 pesos Juan Gis 14 niya kay lima ra ito padagon, so ang lima nga nakadaog una naka-text mo ra ito daog 93 ka texter. Una kini Joylyn Masibod taga Katipunan, ikaduha kini TC Duhay Lungsod taga Usminya, Rachel Akoy mo taga Sindangan, Gani Kamingawan taga Plaridel, Marieta Kais taga Sibutad. Mo to maigso atong nakadaog nato sa atong pa-premyo karon Bradwell padayon sa imong topiko. So muna mga igsoon, inyong matandi dia, no, inyong masilip, inyong matandi muna nga karon mga igsoon, nabati na nila, no, nabati na sa atong mga kauban nga magtutuo mo mga hinungdan mga igsoon nga siguro ilang nasabtan ang tumong og tuyo sa bag-ong ngalan Ministro Paulino Ongkoy Agapay busa diha sa Visayas mga igsoon. Atong mga kauban diha nga gikan sa SDE mga igsoon nga nakasabot sila og mibalhin sila diri sa atoa sa piniling nasod, no? Ilang nasabtan busa doon na mga simbahan dito. Muna nga nasabtan nadungog na ninyo og unsay kalahian. Muna giingom ni San Pablo sa Roma 10 kapitulo 14, unsaon man ako namo pagtuo kung di namo madunggan ug unsaon po pagkadungog ug walay magwawali. Muna nga sugod niya atong 2015 hangtod karon og hangtod pa sa mga sunod higayon. Kanunay na mong gipabati diha kaninyo nga walay lain nga tuhuan og saligan si Ministro Santo Papa Paulino Ongkoy Agapay kay ang tanang kinayan ni Hesus nga mabasa diha sa Biblia dito sa Israel sa atong panahon karon mga igsoon naa nato makita kang Ministro Santo Papa Paulino Ongkoy Agapay. Nya kanang Matthew 16:18 kay giilug-ilugan man unsa man ang iglesia. So mga igsoon kay siya magid mismo ang magtukod. So walay lain mga igsoon. Ang iglesia di ang gisgutan iglesia sa piniling nasod. Giluwas o gipasig uli. No. Mao bitaw mga igsoon nga daghan karon ang mga iglesia nga natukod. Nya gisgutan da sa Juan 10:16 nga doon na pay ubang mga karino nga dili sakop aning isakop. Busawa na to sila gisalikway kung dili nga ato silang gipahibalo pinaagi sa pulong sa Ginoo aron masayod sila nga ang turil da idea nga gisgutan sa Juan 10:16 usa ang panon ug usa ang magbalantay. Nga gisgutan diha aduna ako'y mga karniro nga dili sakop nining turila. Kinahanglan nga pagamanduan ko usab sila aron mausa ang panon ug mausa ang magbalantay. Asa mang turila ta usahon? Turil sa piniling nasod giluwas og gipasig uli nga ang magdumala mga igsoon mao si Santo Papa Ministro Paulino Ongkoy Agapay. No? Kay kung salain na di man na magsilbi mga igsoon. Kay kung salain na mao lagi na nga kung salain na gani mga igsoon nga turil dili magkahiusa, no? Dili magkahiusa. Kay bisan lang gani sa example lang sa ilang panimbahon mupaambit po ta sa atong nakatuna sa Biblia, dili pwede. Dili pwede kay inyong dayon ka nga makaguba kay mga igsoon diri ko sa piniling nasod mga igsoon ang tanang doktrina atong giadmitar, atong giadmitar. Kanang nasulat sa Biblia, kanang tugutan sa Biblia. Kay kun karon ngano nga ang mga pundok dili magkadinawatay, unsay usa nga nagkabulag-bulag ang mga relihiyon tungod sa doktrina, no? Tungod sa doktrina. Busa dinhi sa piniling nasod mga igsoon ang ato diring gipakadako gugma
Kay mo na giingon sa Kolosas 3:14 nga buguson ta sa hingpit nga panaghiusa, pinaagi sa gugma dili pinaagi doktrina. Tanawa ra nang nag-angkon og mga doktrina ug magkahiusa ba sila. Nga naman usa example diha kanang magsimbag Sabado. Di batihon man po sa magsimbag Domingo. Ang magsimba pog Domingo, di batihon po sa nagsimbag Sabado. Oh, sa pagkaon na pod. Ang mga mukaon sa mga pagkaon nga matud nila dili kuno okay, na magdebate lagi. Gumikan sa doktrina apan diri sa piniling nasod mga igsoon, gugma, no? Ang ato dire sumala sa Kolosas, magiingon dito nga ang ato kuno nga pagpanghimog mga propesya dili hingpit. Apan kun ang hingpit moabot ang dili hingpit ihiklin. Busa unsa man di ay ang mga pagpanudlo nga magkahiusa ta. Kanang giingon sa 1 Corinto 13:8 nga ang gugma way pagkatapos. Munang mahiusa, no? Kay mo na giingon nga sa Kolosas 3:14 nga bukuson ta sa hingpit nga panaghiusa, pinaagi sa gugma. So diri mga igsoon sa piniling nasod ngano nga magkahiusa, pinaagi sa bag-o ngalan kay wala ta nag-base og doktrina. Kana tanang mga doktrina tinuod na basta kay okay sa Biblia, kay sa Biblia nagiplastar naman ang okay diha og dili. Kay og dili gani okay gisaway na sa atong Ginoong Hesus, pero pag okay giuyunan. No, giuyunan na siya. Busa wala ta nagbis diha munang madawat. Madawat mga igsoon diha sa bag-o ngalan nya matuman pudayon ang Roma 15 City maglinawat tayo then mausa ang panon. Kay kung pinaagi sa doktrina, ang doktrina mo'y usa nga nakabahin-bahin sa tanang relihiyon. Ang doktrina apan kung gugma nya kaning gugma mga igsoon daghan kaayo ni og kun atong basahon ang mga gaway-gaway sa gugma mabasa nato na sa 1 Corinto 13 kun atong basahon diha ang whole chapter tibuok para po. Naa na diha tanan. Ang gugma walay pagkatapos unya ang gugma dili mohimog dautan. Sa ato pa kana dayang magbaton ka ana mura na kag nakahinulsol, no? Di man kuno mohimog dautan ngadto sa silingan. Nya ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan di. Kanang buhat 3:19 na nakahinulsol na ka. Mahiusa ka diha unya pag mudagan ta sa pisikal nga kahimtang gugma gihapon. Kay giingon ni Apostol Juan sa unang Juan 3:18, mga anak, maghigugmaay kita, dili lang pinaagi sa sulti og pulong kundi pinaagi sa buhat. Usa mang buhata. So ato na nang giskutan kaganina ang unang Timoteo 6:18. Pagpakita kamo sa inyong mga maayong binuhatan, pinaagi sa pagpanghatag. Sa ato pa, ang buhat nga gisgutan diha sa unang Juan 3:18 atong naklaro o tin-aw nga pinaagi sa pagpanghatag. Nakaron kung mausa na ang turel, mausa ang mapanon og usa ang magmamando diha sa iglesia sa piling nasod ang may tabo puro hinatagay. Di way gutom. Kung manghisguta about physical. Kay mo man ginamo man ay makita nato sa kinabuhi ni Hesus sa una. Kanang giingon na sa Matthew 15:34 nga tulo na kagabi paminaw ang mga tao bagang duot sa katawan naminaw sa wali sa Ginoo nya muli na sila. Ingon ang Ginoo ayaw sila pagpauli kung dili sila makakaon kay unyag panguyapan sila sa dalan. Tanawa ra? Busa mausa ta diha. Nga mudagan na dahil sa physical nga kahimtang. Unsa man nganong makahimo man ang atong pangulo ana ang bag-o ngalan. Kay siyempre ang tanang mga ikapulo ug halad diha na mapadulong niya. Unya mo din giingon sa unang Corinto 6:3 nga mo'y itabang sa mga tao, isulbad sa mga suliran. May tungod nini kinabuhi na to physical. Mahimo ang tanan. No mahimo. Basta mausa ang panon. Kay diha sa iglesia ang muhari diha mga igsoon mao ang gugma og pakigdait. Nya ang gugma dunay gaway nga di lang daig sulti kun dili pinagi sa buhat di ug mausa ang panon usa ang magbalantay di kada kong kalipay. Ngano man ug unsay na animo mausahan sa tanan mahimo na dayon ng buhat 4:32 no nga ang tanang butang usahan kay mga igsoon ug maghisgot ka anang mga kinayaha mga igsoon sa amo ang tribong Subano mao nang mga kinayaha mga igsoon nga ug unsay wala nimo tagaan ka di na total na nga buhat 4:32 kun ang tanang butang mausahan ingon nga katigayon na sa tanan kay unsay wala nimo tagaan ka ang naapod niya nga wala ka tagaan pug ka so mausahan mga igsoon so mao na diha sa gisgutan anang Juan 10:16 nga giangko na sa atong Ginoo nga do na ako'y mga karnero nga dili sakop ining turila
kinahanglan pagamanduan ko usab sila aron mausa ang panon og usa ang magbalantay. Pag abot diha mga igsoon, gugma ang naglihok diha niya nang maong iglesia kay og magisgutag panon unya doktrina. Ay, bisan karon atong makita. Atong makita nga bisan sa panimbahon magka-debate mga igsoon, mga pagkaon magka-debate. No? Pero kung atong tan-awon sa Biblia, dunay mga sitas nga demokrasya. Kay kung magisgot ta bahin sa adlaw, na mabasa man diha sa Roma 9:13 nga ang hiding ana iya kita sa Ginoo. Giingon kuno dito nga ang usa ka adlaw giila sa ubang tawo nga maoy labaw sa tanang adlaw. Samtang ang usa ka tawo nag-ila nga ang tanang adlaw pareho ra. Pareho ra. So mo bitaw mga igsoon nga gisulbad na sa Ginoo. Muna nga dili pwede nga mausap ta sa panon unya magbista og doktrina. Kay og doktrina mga igsoon di gyud magkahiusa mo bitaw karon ato makita na. Mao nga kung inyong masinati ang pinili ra, no? Ang piniling nasud ra nga bisag kinsay mo adto. Hala, wali di na gani makawali ang mga pinili, ang mga bisita na makawali. Ngano man na kay gugma man god. Madawat basta gugma. Pero sa uban ayaw kay mabungkag atong doktrina ana, mabungkag ta kay kuan man na kanang igon dayon kanila atong Galacia 1:8 nga kung magwali kuno kag lahi sa ilang iwali dili pwede. Kay kung magwali sila nga o magisgot ta example bahin sa adlaw nya imong simba lahi, adi ka madawat. Busa dili ta nagbis og doktrina diri sa piniling nasod, gugma mga igsoon ang gipairal unya sa Biblia kun atong silipon mabasa diha sa Colosas 3:14 nga mabugkos ta sa hingpit nga panaghiusa. Kanang Juan 10:16 panaghiusa nang gisgutan dia. Asa po sa mga pamaagiha nga mahitabo na diha sa gugma. Bugkuson ta sa hingpit nga panaghiusa pinagi sa gugma unya. Mga igsoon, salamat sa inyong pagpaminaw. Nya naa pa man po ko'y kauban nga speaker mga igsoon kay kami gud dire. Bahin-bahin man ta sa oras no, bahin-bahin aron nga ato pod bang mapadayag ang atong na research sa Biblia busa ako na ibalik sa atong Anchorman Brother Umbang aros pagpadayon. Salamat sa atong igsoon Brad Wilson Bacos sa iyang pamatud mahitungod sa pulong sa Dios sa programa sa pinili nga Gilas Pali nga naguluhan ang panggobyerno sa Dios nga misugod na sa pagmando. Karon padayong gyapon sa pagdiskus sa pulong dirita sa atong igsoon aramon nito mugawa aron sa pagdiskus usab sa balat nga kasulatan nga nakatali diha nga mga pulong sa Dios nga dapat natong tumanon sa matag usa ka tawo nga karon labi na nga nadug nato dinhi sa programa sa Piling Nasod o sa nagkalain-lain nga programa sa mga religious group mga igsoon. Padayon sa atong igsoon. Salamat kayo Bradre sa mga panahon nga magihatag kanako. Ug sa dili pa kong padayon sa unahan, pasalamat kita sa atong labang makagahom nagbuhat siyo og sa langit. Si Inyo Jesus Emmanuel sa bagong ngalan Santo Papa po. Noong kuy agapay, o mo kadto mga igsoon ang mga pulong atong nadungog pinaagi sa bagong ngalan Santo Papa Poli noong kuy chi agapay. Sa bagong ngalan nga atong nadungog ganiya nagbis kini og mga buluhaton. Kay di man gud nato kining pagtutok sa mga tanang iglesia karon dinhi sa kalibutan nga mintumaw sumala sa gisgutan sa atong igsoon Brad Baldo. Nagbis gid ni og mga buhat kay magpamatuod ka karon nga ako amoy matuod nga tinukod sa Dios kinig yung pundo ka moy matuod nya mo gamit din kag kapitulo ug bersikulo mabasa sa Matthew nga ikaw mo si Pedro sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang iglesia ug bisan sa kamatayon dili makabuntog mao na mga igsoon daghang nagamit ni ana ng mga kapitulo ug bersikulo ha nga ang Dios gyud kuno may nagtukod na ang pundo ka apan kung pangutan-on nimo og ang Dios naa ba sa kalibutan may wala so dako kaayo nga pagpamakak tubangan sa mga tawo sa tubangan sa tuang Ginoo magbis gani ka nga ang Dios din may nagtukod sa imong pundok mao pud nay na nasulat dito sa Itchens Commission siya gyud mo nag himo gyud anang pundok ka kay Dios mangka mo nagtukod na ana mao na kanang mga pangatarungan na mao na paglimbong at tubangan sa mga tao nga pagpamakak mao na mga igsoon nga ipakita gyud ang tinuod nga pinaagi sa pagpaila sa ngalan ni Ginoong Hesus then uban sa mga buluhaton aron makita nato ang matuod nga tinukod sa Ginoo sahi sa pagpamatuod sa pinili nga nasod
Kay kini among pagpamatuod sa pinili nga nasod isip mga saksi mi nga mga sakop. Nahibalo gyud mi og kinsa na among gipamatuod ug kinsa pod si Jesus. Kay si Jesus dito sa Israel manluluwas man gid siya dito. Dito ra pud ang tungtungora. Kay gipasidaan man siya daan nga siya ang musalo sa mga sala sa mga tao. Nya pag human sa kamatayon nga gilansang siya sa krus, dito na usab taman ang iyang buluhaton ug mimbalik na siya dito sa atong amahan. Ug declare na pod ang Isaias nga sumala sa kapitulo ug bersikulo Isaiah 53 nga ang uluhan ilis nga halad ni Kristo sa tupa buot pasabot mga igsoon si Kristo sa wala pa gani mataw ilisda naman gani siya. Tagna ni Isaias ilisan siya. So nahitabo ang panagna ni Isaias. So di malalis nga si Ginoong Hesus do nagipag-ilis diha kaniya. Mao na ni karon ang among giklim bag ungalan Santo Papa Paulino ungkoy G. Agapay. Nga sumala pa gani sa kapitulo ug bersikulo sa 1, asa kuno ikapadayag ang bukto ni Jehova. Kamo karon nga nagapaminaw sa programa sa pinili. Sa inyo ang side, diha ba ninyo kamo mapundo ka? Nga sa dos mga igsoon kun ato ang basahon usa kayano nga Dios, usa kayano nga tawo nga nagpaka Dios. Dili nato siya matinguha nga ato siyang mahalon sumala sa kapitulo ug bersikulo. Mo na lisod kaayo kanang magpamatuod ka nga matuod ka nga tinuod nga tinukod sa ato ang Ginoo. Aw ugaling og kanang gisugo ni Ginoong Hesus nga pakana og atimana ang ako makarnero og nyo nang nahimo. Aw kana maong pundo ka mao ginay matuod. Nga sumala sa gisgutan sa atong igsoon kaganiha. Nga kaming mga subano lisod gyud mi patuohon. Kay gani ang among pangulo naglisod gani siya patuon namo nga mga sakop. Kay kun dili pa pinaagi sa balahan nga espiritu may nagtudlo kanamo. Di gyud mi dali patuon nga mga subano kay do na mi kaugalingong pagtuo sa amo ang kanhi nga mga ginikanan. Do na mi kaugalingon nga gisunod. Mo na lisod mi patuhon kun dili pa pinaagi sa balahan nga espiritu may nagtudlo kanamo nga kana si Santo Papa Paulino ungkoy G. Agapay mao na ang manluluwas tanang tawo. Dili mi dali patuhon. Mo na mga igsoon nga kanang pagpadayag kanang pagpamatuod pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kami dugay-dugay naman gyud mi nagpamatuod sa pulong sa Dios. Atong usisahon pag-ayo dunay mga argumento niini dinhi sa nagkadaiya nga pundok daghan. Dinhi sa among pundok po dunay nga mga pangutana. Unsa may mga pangutana po dinhi namo kanang bag-ong nga ngalan. Daghang mga pangutana ana. Nganong tuuhan man ninyo nga tawo ra nya duna pagipamilya. Kana po panghatag. Duna pa mga argumento ni ana daghan mga igsuon. Nga unsa po ni mga pinili nga nasud kanunay rag nag-awhag nga manghatag hantud karon umpo ko matagay. Mao gani mga igsoon nga kami gawali mi. Gipamatud-an namo. Kanunay pud mo naghatag ana mga punduka, mga tights halad ug ikapulo nga sama nako nga mga sakop, unya wala pud mo mabalusi sa inyong pagpanghatag. Nga mohatag anak mao pud ang mga pangulo. Mayingon pud ang uban, dunay daghang mga pangutana. Kami wala may gisulti ang among pangulo. Nadako kag tulubagon diha kay Isaias aw kini Malakias 3:8 makapangawat ang usa ka tawo. Kun walay mga buluhaton diha, dili na mao tinuod nga tinukod sa Ginoo. Makapangawat ka. Mo na mga igsuon nga usisahon na to pag-ayo ug kinsa gyud. Dugay-dugay na yung programa ha. Kung saligan og tuhan ang among halangdong Santo Papa Paulino ungkoy G. Agapay, walay luha. Walay mga problema nato dinhi sa kalibutan kay among pangulo kun mao saligan. Wala siya nagtinguha sa mga butang dinhi sa kalibutan. Unsa may iyang gitinguha? Ang tanang tao maluwas, sa kahimtang niining kalibutan na karon. Mao gani karon mga igsoon, ang Dios wala mahimuot. Wala mahimuot sa mga pagtulon ang mga nimbarog karon nga mga nagkadaiyang mga relihiyon sa kalibutan.
Wala siya mahimuot tungod kay kanunay lamang. Pangpangdaot kanunay nga mubarog nga sila mo'y matuod nga tinukod sa Dios. Apan ang buhat ni Ginoong Hesus wala buhata. Mateo 23:3 nga gisgutan sa tuig suon ganiya, maayo lamang musulti apan dili kabalo muhat. Klaro, tin-aw ang mga kapitulo bersikulo. Unsa may mahitabo unya sa mga pangulo nga dili mo tabang ug mubuhat sa sugo sa atong Ginoo. Gideclare ni sa Isaias mga igsoon nga daw sama kuno sa mga iro. Kana maong kapitulo bersikulo mga igsoon sakit na. Pero naisulat man gud. Nan kun dili po namo ipamatuod, di po mo makabantay. Apan kung magpabilin mo nga dili gyud mubuhat sa sugo sa atong Ginoo. Moabot ang panahon magmahay ang usa ka tao kay dinhi sa kalibutan walay manghilabot nato. Kung dili lang ta makasala sa tubangan sa atong gobyerno, way manghilabot nato. Apan moabot unya ang panahon kung ang usa ka tawo kay nahisulat man gyud sa Biblia nga dili gyud modunar, dili gyud molahutay ang tawo dinhi sa kalibutan kay usa ka na kasuliran sa usa ka tawo. Bisan pag unsay imong himuon, ang tawo dunag gikamatayon. Nandito unya unsa may mahitabo nimo kung dili ka mobuhat sa sugo sa atong Ginoo. Nga sumala pa sa kapitulo ug bersikulo nga gisgutan sa atong igsoon, ang mga kanding adto siyang wala. Unya asa man ibutang dito sa linaw nga kalayo. Mao kana mo'y mahitabo mga igsoon. Mo na kung magpamatuod ta nga kining akong pundok may matuod, mga igsoon, kung kanang pundoka naana sa kadato karon, pinaka kadato sa tibuok kalibutan, mga igsoon, dili gyud na may matuod. Kung wilno na sa tibuok kalibutan, dili na may matuod nga tinukod sa Dios. Kay kinsa man day ug unsa man day. Basahon nato ang Biblia mga igsoon aron maklaro nato. Niingon Santiago 2:15 mga igsoon, unsa iyang giingon? Atong basahon mga igsoon aron nga maklaro. Kay daghan man karon nagpamatuod. Unsa may iyang giingon mga igsoon? Paminaw kamo. Hinigugma ko nga mga igsoon dili ba gipili man sa Dios ang mga kabus dinhi sa kalibutan aron mahimong dato sa pagtuo og mga manununod sa gingharian nga iyang gisaad kanila nga magahigugma kaniya. Wala man di sa mga dato mga igsoon, wala man di sa mga well-known sa kalibutan. Nganong magpabilin pa man mo diha? Asa man day gihatag? Atong basahon mga igsoon ang Lucas 12:32. Niingon siya, ayaw kamo pagkahadlok, gagmayng panon, kay gikahimut-an sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa kingharian. Dili day dagkong panon mga igsoon. Kumusta higala mga igsoon karon nga ni tumaw dinis kalibutan kadaghan kay mga pundok? Dili ba mga dagkong panona? Lukop na nas tibuok kalibutan. Nagtabok-tabok na gani nas pikas dagat. Mo nay ato ang usisahon pag-ayo nga kining pagpamatuod sa pulong sa Ginoo. Dili pwede nga ato laning akopon. Dili pwede nga ang atong kauban nga pundok i-judge nato siya nga dili mo'y tinuod. Labi na karon dinhi sa pundok sa pinili nga nasod. Kining pagpamatuod namo pinagi sa pulong sa Ginoo, ila man gid ni nga pamatuod nga dili gid mo'y matuod kay ngano kuno nga ang ilang Dios tao lamang. Duna pag ikaugalingong pamilya. Atong basahon mga igsoon ng Isaias aron maklaro nato. Gitagna ng daan ni Isaias nga ilis nga halad ni Kristo alagad ni Jehova. Basahon nato sa Isaias 59:21. Aron nga mahatagan po ninyo nig pagtulon-an mga igsoon. Kay basin baya og nasipyat mo. Ningon siya 21. Og matungod kanako kini mao ang akong tugon uban kanila. Nagaingon si Jehova, ang akong espiritu nga anha
sa ibabaw ninyo ug ang akong mga pulong nga akong ginabutang sa imong baba dili mubulag gikan sa imong baba ni gikan sa baba sa imong kaliwat ni gikan sa baba sa imong kaliwat sa kaliwatan nagaingon si Jehova sukad karon ug hangtod sa walay katapusan. Duna sa mga kaliwatan maigsoon, lisod po kaayo. Lisod po kaayo ug magtanom ka og balanghoy, magtanom ka og kamuti, lain mo imong paharbison, lain mo imong kita usa ta ka mga anak sa Ginoo. So dili angay nato tugkaron ang gahom sa atuang sa Ginoo. Kung unsay iyang mga butang nga gusto pagahimuon, wa tay mahimo ni ana. Kay tao ra ta gihimo sa atuang Dios. Mao kana mga igsoon nga ang Ginoo duna gid siya mga kaliwatan nga sumusunod. Nan kun dili siya magbaton og pamilya, unsa may magsunod diha niya? Pananglitan karon si Ginoong Hesus dito sa Israel. Kung duna pa siya gitagal nga hatas pa nga kinabuhi kung ingna dili siya magminyo. Duna gid siya kaugalingong pamilya kay gitagna naman daan ni Isaias nga kaliwatan to kaliwatan mga igsoon dili mo bulag ang espiritu diha kaniya. So duna gyud. Duna gid siya pamilya. So unsa may mahimo pud nato nga tawo? Nga kita tao raman ta, hinimo raman ta sa atong Ginoo. O kana mga igsoon. Nga importante kaayo ang pagpamatuod pinaagi sa pulong sa Dios ubanan sa buhat. Kay si Cornelio usa ka tawo nga manggihadlokon sa atong Ginoo, gikaymutan sa atong Ginoo ang iyang mga buhat. Unsa mga buhata? Kadtong pagpanghatag sa makikililimos. Mao'y gikaymutan sa atong Ginoo. Mao'y nakahatag niya kaluwasan mga igsoon. Importante kayong pagpanghatag. Doon naman ko'y mga argumento po sa mga kauban na to, mga pagtulunuan nga mingon sila ka ng pagpanghatag mga igsoon, dili na makaluwas sa tao. Mubasa din sa Tito. Kuno ako masayop mga igsoon, 3. Tito mga igsoon. Nga mingon sila nga, ang kaluwasan sa usa ka tawo dili pinaagi og pagtabang og pagpanghatag kung dili pinaagi sa grasya o kaluoy sa atong Ginoo. Tinuod bitaw na maigsoon didto sa mga panahon ni Ginoong Hesus dito sa Israel. Karon, kinsa pa may mopalansang sa krus, kinsa pa may mudupa sa mga tao aron magpalansang sa krus. Wa nay pagsubli-subli maigsoon, matud pa sa Hebrehanon 20 city ngadto sa 29. Kung dili kadto lamang nagpaabot sa nagbuhat sa kabubuton sa atong Ginoo mo iyang pagaluwason, di na siya manggilabot sa mga tawo makasala ug dili Dios ngon. So klaro og tin-aw maigsoon ang mga kapitulo ug bersikulo nga atong gihisgutan. Unya Santiago 2:17 patay ang pagtungal ay binuhatan. Saon man nato naron di ka mobuhat? Mayon kag insakto na imong pagtulunan na. Dakong sayop maigsoon sumala sa mabasa sa Biblia. Klaro og tin-aw maigsoon mga kapitulo ug bersikulo atong hisgutan karon. Gikan kaganiha antud karon maigsoon. Mao na unya mga igsoon do na pamputay igsoon nga mo pamatuod pinagi sa pulong sa Ginoo kay kini ato ang kurman dugay-dugay na pud nga wala magpamatuod ug ato pong ipadayon niya ang mga paghisgot sa pulong sa Ginoo. Bradre, padayon. Salamat sa ating igsoon, Brother Nito Mugo, sa impamahigmentod sa pulong sa Dios sa programa sa Pinili nga Nasod nga naguluhan ang panggobyerno sa Dios nga misugon sa pagmando. Mga igsoon, klaro og tin-aw ang mga pitulog bersikulo ang gisgutan sa atong mga kaubanan mga igsoon. Sumala sa iyang gisgutan kaganiha nga nagpadayag sa bag-ong ngalan daghang argumento daghang pangutana sa pangpanghatag ug uban pa mga pangutana maigsoon apan amo nang dakong kalipay namon ang maigsoon bisan unsa pa inyong ikakusar maigsoon tungod kay sa Biblia Roma 15:7 dawaton man bisan unsay mga pangakusar noon wala gibutang dito basta giingon lang dito maigsoon nga pag dinawatay ka mo ni Kristo midawat kaninyo mo ni ang programa sa Pinili nga Nasgilos Pailo nga gidumalan sa among halandong ministro Santo Papa Paul ni Ungko Igapay mao mga igsoon gumikan nga ang doktrina sa Piniling Nasod man dinawaton bisan unsay akusar amo nang dawaton maigsoon ikalipay na sa among buhi nga Dios nga among gipaila bag-ong ngalan ministro Paul ni Ungko Igapay. Sa atong mga suki natong tigpaminaw makaingon mo sa mga namo mga igsoon mga speaker dire nga sa among programa nga naguluhan God's kabiring bigin Israel nga dili manghilabot, makaingon na hilabtan mo maigsoon sa inyong pundok, gipersonal mo wala maigsoon. Dapat pag ganit mo magpasalamat tungod kay ang gisgutan sa Piniling Nasod alang sa inyong kaayuhan unta. Walay tao diri sa kalibutan nga wala mangandoy sa kahimtang nga bisag dili dato lang bisag ingno na dili lang dato mga igsoon kun dili kana ra pong
makakaon na pod buntag udto hapon mga igsuon. Kay kasagaran karon mga igsuon sa atong mga kaigsuonan, daghan nakasaksi ta ini mga igsoon kun asa unsa ilang panginabon, labihan gyud mga igsoon kalisod samot na karong panahon na sa pandemya mga igsoon nga COVID-19. Sa among gikaingon, gikawali na sige mga igsoon, kung gisaligan pa ang pangulo sa piniling nasod sa atong kalisod karon mga igsoon, wala naging magluha, wala po'y magbagulbol. Kay ang panggoberno sa Dios, ang manggoberno siya man gyud mismo'y mangulo. Pilipos 2:4, wa man siya maglantaw sa iyang kaugaling kahimtang, kundi naglantaw sa kahimtang sa uban. Diha na sa pangulo sa piniling nasod. Kung dili mahitabo ang diskutan sa atong igsoon kagay na Brad Wilson Bako nga di ta magkahiusa, hangtod kanu sa di yun nato makamit o di nato madawat ang kahusay kalinaw maigsuon. Kana ganing nasulat sa Santiago 4:1, klaro og tin-aw na diha mga igsuon, unsa kunoy nakaingon sa gubat, di ba tungod kuno sa butang atong gikinahanglan di nato makuha, busa kuno muaway ta og mupatay sa atong mga gusto nato makuha nato, gusto nato makamit, gusto natong ambisyon nato di nato makuha, busa makahunaw yung tagdaotan. Pero kung magkahiusa ang tanang relihiyon, dili kay kung mag-abot debate kini mo'y ako at tinuod kanang imo hadi na tinuod, diri sa piniling nasod tanang relihiyon tinuod, ang nagdumala diha mo ay dili na, wala magmatinud-anon mga igsuon. Nganong di pud sila kahimo mga igsuon tungod kay ang pinadala dili mahitabo nga daghan. Usara kamo sa inyong relihiyon dili mo akusar nga dili mo tinuod mga igsuon, sanga lang. Kay di man gyud mahitabo nga duha o tulo ang pinadala, usara man gyud. Nya wa poy laing nakahimo sa gihimo nga nasulat diya sa balaan nga kasulatan kanang gihimo ni Jesucristo 490 ka pasaylo, tanan diha maigsoon itahan ang pikas aping kun sagpaon, walay nakahimo ana maigsoon sa tanang pundong, sa tanang founder sa tibuok kalibutan nga 45,000 ka relihiyon. Walay nakahimo kundi ang founder lang sa piniling nasod. Munang 100% ni mga igsoon nga mopamatudan na nganuman tungod sa among nasaksihan ug among nabasa diha sa balaan nga kasulatan. Kung ako lang sa akong kagalingon, madung na ko ang wali, bisan sa akong mga kaubanan, di ko makatuo kung dili nito ko tungod sa akong nabasan sa Biblia o sa aktual nga panginabuhi o nagkatawang tao ang Dios may igsuon, pinaagi sa ang bagong ngalan Ministro Paulin ong kaigapay, diha nako nakita nga ang nasulat sa Biblia, way laing nakahimo mga igsoon nga tao. Tao lang diri sa kalibutan mga igsoon. Munang among giawhag unta dili mo sakitan sa gipamulong sa mga speaker sa piniling nasod mga igsoon nganuman kay alang unta na sa inyong kaayuhan, kahimtang material kaysa espiritual, ang Dios Amahan ray bahala na mga igsoon. Busa wa naman tay igong panahon, mag-uban-uban ta sunod digayon samang tak na samang istasyon, ug atong pasalamatan to radio technician Sir Espiritu P. Lumba, atong manager Sir Edgar Dagumo ug kining mga piniling nasod. Manamilit kaninyo, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Maayong gabi ka natong tanan. Ang gugma mo, palaanon, putli